Kini kisulo na ko ni ron tanan. Duyan. Wow. Pagkahumot. Tami ah, uy. Ah! Pagkatamis. Saro, mapasan pa kong ulit diri og ni Jikoy Mila. Di na kaabot diri. Mahal king kilo ani ron niya. Ila po kong tabangan ani. Di jud ko musugot nga makuha nila. Layo na kay ni. Dito gid sa tambayanan magpaabot ron. Abi lang dito kumukaon. Diri na kumukaon. Di na ko dito kina sila dito. Mo na ba ni last dito nga sa akong gipalitan mo na lang ni last jud ang nabilin. Gani kay ako pa'y nakapalit. Oh no. Ay, gani kay makabantay si Jiko niya agi na. Buko na ko nimi. Kalami. Bonk. Tuan diretso ra gid ang buang. Wa gid siya kabantay nga. Kaon-kaon ko diri. Tas nila luya. Di ko siya kita nga na ako diri ah. Oh no. Gawa asa man mo nangagi koy. Labay raman mo diri kaniya. Ito nila bay. Taka man ka dili man mi ka to. Taka-taka man ka lami. Kaon mo di gani, Git. Lami kang durian nak. Tilaw kamay. Tilaw kamay. Uy, Nag-asa raman mo mulusot koy. Ako kasi kani. Palit ako eh. Ha? Palit. Sige. Palit? Oh, gamay na lang kayo ni ba? Malasa lang biyan dito sa namaligya. Mo na ni isa nabilin ang kuha. Di ko ara ni mo ni, wala ni mo bayari. Bayaran ay mahal eh kayo nino. Tagpila pod. 135. Kat 135 isa ka buok. Oh. Mahala di di ko kapalit ani ba. Ay kaya mo na ay pangilabot ko kay dini pangatag ko. Binuang Pagpalit ay mo ganahan ka hatag. makaon. Ngom di man ka manghatag. Look, man ka na mulag. Dalo si mong matakit. Igor man imo manhi diri nya mangilog og pagkaon. Ay nga na pagtubag ang bata dams. Naunsa man taong kay mura naman taong kag way buot. Kamo way way buot. Imo ra na ipantalya imong anak para makakuha ka sa kong pagkaon. Di man ka na kaya kondams. Dalo ay mo kasi mo akit, pero si mong papa wala. Lami kaya pa ko na ning panit sa durian. Ayaw na mulag. Di ay ko papa. Ay sorry kit. Uli na ko dito koy. Muli lagi mi. Sa man tawanan ni nga mangabog man. Pero ako ning dalhon. Uy, koy. Koy. Las gawan injek koy, oy, gidala man ang durian. Mahal kay na ba lasa na dito. Koy. Alas kwarta ko na. Bonk.